Saya kagalingon. Usa ni siya ka, hatag ni kanato ni Brother Mario Sane. Iyo pa ng Diyos, naghatag ka na ito o instruction ilabi na sa mga pana sa atong modernong panahon. Doon sa mga na instruction, ang maong instruction, mabasa na ito diya sa Episode 5:33, kaliw sa inyong Bible. Nagayon diri sa unang frase. Inoon kinahanglang ibugmaon sa matag usa ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Una ang instruction. On and off ba ang maong paagi sa paghigugma sa usa ka bana sa iyang asawa? Ang tubag dili. Kung dili, unsa di ay ang estilo sa paghigugma sa bana ngadto sa iyang asawa? Alang sa tubag atong basahon kaguna ang English New World Translation 2013 edition kay maayo kayo ang pagkatagig ni ini. Naging diri sa unang frase no. You husbands, keep on loving your wives. Sa ito pakadayong higugmaon ang asawa. Sa English grammar, ang keep on loving, mao'y progressive tense na siya. Terni nga higugma, padayong nag-higugma. Ganong siya ba nga Diyos, concerned man siya. O ano naman siya, dakong kabalaka sa relasyon sa banaw, ngadto sa iyang asawa. Kay katap karon sa tibuok kalibutan ang diborsyo o panagkabulan. Sa Malakias 2:16, atong mabasa diri sa unang frase, nga sa iyo mga Diyos, dili ganahan sa diborsyo. Mga atong basahon diri sa Malakias 2:16, sa unang frase. Kay akong gidumtan ang pagdiborsyo. Siyo ba, mingon siyo ba nga Diyos sa Israel. Sa, wasa ganahin yan ang diborsyo o panagbulag. O, kaong gayot ang maong instruction niyo mga Diyos. Nga, ang bana, kinalang gumaon din niya iyang asawa. Kay sumala pa sa survey, latest karon nga survey, no? Almost 50% sa mga gikasal niya itong 2023 saman, nabungkag. Ilabi na sa USA o sa ubang mga nason. Aron malikayan ka na nga trend aron. Kaong gayon sa mga bana nga unsa. Nga kadayong higugmaon ang iyang asawa sama sa iyang paghigugma niya sa kaugalingon. Karon unsa man ato pag-implement ka ng love your wife as yourself. Di ay sampol kay dagan man eh. Aran ko sa nga kung sakitan ang atong likod, kinala na siya giluton, abasan. Kung ang asawa ko, di komplika, sakit na ba akong likod? Kaliw ko kong haplas. Ang banat sa gikapoy, kinala niya yun ang abasan. Kay love your wife God as yourself. O, makarelate na siya kung himo ko na sa mana. Lain pa, di ta gusto nga sumbago na itong kabulingon, tubo na ito atong kabulingon. Dili ba? O sa kay dili man nato gusto nga himuon ka na. Ang bana kinahanglan noon sa dili po niya pasakitan physically ang iyang asawa or emotionally ang iyang asawa. Di kaya niya ang pagsulti bitaw ko kanang mga sulti nga makadegrade o makapaluya o makadaot sa iyang kuan pagkatao. Ano yung bantayan sa mga bana? Angay magbantay ang mga bana karon ilabi na diri sa Pilipinas. Kay ano? Naanay, balaod, kananggingan lang. Pausilo. Ito na. Violence against women and children. Gamay nga bigil na ito na iligrota ang mga bana. O sa magbantay yun ang mga bana diri sa Pilipinas.
Aron dili ka na may kabo, aron dili makabulag ang magtiayon, no? Unsay buhaton sa mga bana? Love your wife as yourself, o keep on loving your wife. Kung ato nang himuon, siguradong sa iyo mga Diyos o si Kristo, malipay, tingin. Daghang salamat, Brother Salem, sa maayo kayo, emphatic kayo nga makipulong. Nakita nato no, nga nindot kayo yung pagustura, nindot kung epektibo yung paggamit ng mga pangutana, o isunod ko na naman dili sa tunanan uno sa ato ang epektibong pagpanudlo nga brochure. Ato na lang uno, epektibong introduction. Yung mo gini na himuno na post ka mo question para mo ay makapahuna-huna sa imuhang mga maghinaw. Kung epektibo kayo gini kay throughout sa imuhang makipulong, imo gini ano ba lang nahisgutan. Importante kaayo ang pag-imog nga na kay para sa iyo pa lang sa imong pakikulong, ang mga igsuon makapaminaw na gid sila. Ang ilang atensyon naa na sa imuhang bahin kay unsay tuyo para makabenepisyo sila. Salamat kay ni ana Brother Salem. Kung kita po mga igsuon, importante po na yang mag-imong taong mga bahin po ang epektibong introduksyon.